Hello, hi, good morning everyone. Nindot kaayo sad ongon ang mga humay guys nga nanguan na no, namunga na. So mao ni siya mga gala na ani dinhi sa BIT Carmen. So kining nga mga humay nga inyong nakita karon ladies and gentlemen, organic jud ni siya. Wala jud ni siya mga usahingan anang mga panggamit nga mga kuano. So organic jud ang gigamit namo diri sa BIT. Kay kani manggod sa BIT mga higala, agricultural mi diri nga school. So kining among gipanggamit dinhi sa BIT nga mga kuan pag-process sa mga basak diri, organic gid ni siya guys. So mao ni kay nanindutan gid kaayo ang bunga. Basta mga organic ladies and gentlemen. So mao na siya mga higala ang ato ang update karon sa mga humay. Nindot kaayo tan-awon no. Nindot kaayo tan-awon ang mga humay. So kana siya nga mga bunot mao na siya ang mga bunot. Mga bunot na siya mga higala no. Gipanggaling unya gihaloan na siya og kanang mga tai sa kabaw o tai sa baka. Mao na unya naapod tay mga bermi dinha dapit naay mga bermi. So naa diha sa BIT Carmen. So ingon ana way masayang diri kay gi-process gyud ang mga hugaw. So mo na gipang kuan dinhi pang sablig sa dili pa magbasak. Mao na siya panggamiton, ipamutang na dinha sa mga trabahante sa BIT no, sa mga taga farm nga naglihok nya hangtod pang isprehan na po ni siya og mga organic mga organic yun siya nga panggamit ladies and gentlemen. That's it and thank you.